Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Cellphone nga giduwaan sa 6 anyos nga batang babae sa Cebu City gilabni. Suspect sa pagpusil sa taxi driver sa Lapu-Lapu City niadtong July 2 mitahan na. Sikop ang siyam ka mga tao nga sakop sa sindikato nga mamiktima og mga mall. Og 250 ka mga tinunan sa Talisay City College magsilbing tutor sa tarapa sa program. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibord Castro. Sais anyos nga batang babae nga nagduwa siyang cellphone kilabnihan sa lalaking kawatan sa Dalan Tupa sa Barangay Pasiling, Dakbayan sa Subo. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa CCTV footage, makita ang bata nga galingkod sa bangko samtang nagduwa sa cellphone sa gawa sa tindahan. Makita usabong sa kalalaki nga mitunga o nitan-aw sa tindahan apan nagpaniid lang nga makatiming. Miduol siya sa bata o gikuha ang cellphone apan sa unang suway, wa niya kini makuha. Apan siguruhang sakmit iya na kining na ilog ug dayon sibat. Daw na siya kang bata og mitiyabaw sa paghilak sa kakugang ug sa kahadlok. Nahitabo kini alas 7 sa gabi niadtong Lunes sa sulod usa ka barbershop nga parte sa balay nga gipuy-an sa pamilya sa bata. Matod sa iyaan sa bata nga mingaw ni adtong higayon na hinuon kauban sa bata ang igsuon ini nga galingkod apan katalikod ug wa makamatngon sa pagpangawat. Nakabantay siya sa nahitabo dihang mihilak na ang bata. Ako adto dito ba man ko daligo man ko. Pag abot na ko dire, man na ang hitabo. Ni ko ana niya ni sagit man tong bata mo to ni ana tong nagtuon dire nga ngano man ka sa cellphone. Mo to nga ni sagit na gid ang bata, mo to nga nanggawas na ni sila. Dihang itanaw nila ang kuha sa CCTV, nakita nila ang nahitabo o gipaprend ang naong sa suspect sa ilang dapit sa pamasin nga dunay makaila. Dili gyud to taga dire. Kay bisag asa mi nang pangutanaw dili man. Dinhi nahitabo ang pagpangilog og cellphone sa suspect sa 6 anyos ka bata nga nagpakarong ingnon nga murag mo palit din dapita. Apan dihang iyang nakita ang bata nga naglingkod dinhi, nagkupot sa iyang cellphone, dinhi na siya nakahigayon sa pag-ilog sa cellphone sa bata ug dayon sibat. Giparehag sa Cebu City Police Office nga wa ipablatter ang nahitabo apan diha nasayra na gikan sa media ang impormasyon dali kining gipasusi. They should report it immediately to the police because if not, unsaon man intawon pag responde sa police kung walay nagpahibaw sa iyaha nga adunay insidente nga nahitabo. May pahimangno ang opisyal nga dili gyud ipasaya-saya og gamit ang cellphone sa bata nga way buot. Samtang gidasig usab nga unahon sa pag-report sa kapulisan ayha sa social media ang ingon ini nga sitwasyon aron marespondihan dayon. Dili siguro nato pasagdan nga ato ang labi na bata no, minors nga i-entrust nato ang atong mga butang no sa ilaha sa ilang care and custody, not because what ay salig nila but because they can be obviously overpowered by people who are stronger than them. Samtang okay na ang bata, matod pa sa iyang pamilya, gani nag-eskwela na kini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka magtutudlo sa Mandaue human madisgrasya samtang padung na unta sa eskwelahan kagahapon sa buntag. Ang gisakyang motor niini nakaligis ug iro. Ano ang report ni Nico Sereno? Padung unta sa eskwelahang gitrabahuan ang 57 anyos nga babaeng maestra dihang naaksidente kini kagahapon sa buntag sa may barangay Basak, Mandaue City. Nag-angkas siya og motor nga gingong nakaigo sa latagaw nga iro. Sa impact, nalabay ang parehong rider ug ang sakay niini. Apan wa damha nga naigo na hinuon ang maestra sa nagsunod nga sakyanan. So pagkabangga sa iro, nalagpot sila ang mismo ang motorcycle driver ang angkas niini, and pagkabagsak nila sa dalan ang kaning nagsunod pod nga SUV niigo sa kaning duha ka
biktima. Anaa pa sa ospital karon ang driver sa motor. Samtang namatay gyud ang backrider nga maestra nga nagtudlo sa usa ka elementary school sa Dakbayan. Sa ilang bahin gikasubo sa Department of Education Mandaue ang nahitabo sa maestra. Tagsayo gina siya. That's why ang ubang kaubanan niya mga maestra ni call up dayon niya kay unusual man ba nga wa pa siya nga di man siya malate only to find out nga mao na dito nitabo niya. When gitawagan ang iyang number, somebody na nitubag. Paningkamutan sa DepEd makahipos og tabang alang sa pamilya sa namatayng maestra apan voluntary kini. Gipahibaw na sab nila ang ilang mga labaw sa DepEd Central Office para sa posibleng matabang sa iyang pamilya. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Siyam ka mga gingong miyembro sa organized group sa mga kawatan gikan sa kauluhan ang nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Sila ang siyam kamasakop sa gingong organized crime group sa mga kawatan nga nalambigit sa kawat sa dagkong mall sa nasod matod sa mga otoridad. Kasamtangan silang gikustudiya karon sa Cebu City Police Office human nadakpan kagahapong adlaw. Una nadakpan usa ka babaeng miyembro sa grupo kagahapong adlaw nga nangawat og butang sulod sa baligyaanan sa mahalong apparels sa usa ka mall sa barangay Mambaling. Dili lang simple shoplifting ang nahitabo tungod kay nadiskubrihan sa otoridad nga daghan sila nga nag-operate. Dihang ipahigayon nila ang follow-up operation na kuha gikan sa mga suspect ang mga kinawat nga mga branded apparels nga nagkantidad og 100,000 pesos. Ang coordination ani kay gikan pa dito sa NCR padong nga rin sa Cebu City. And this group we can really call them a syndicate because daghan man ni sila ga-operate and their system of what do you call this one perpetrating their crime is quite systematic. Giunagway Cebu City Police Office nga dili basta-basta kini nga grupuha ang midayo karon sa Dakbayan aron mamiktima. Systematic ang ilaha nga trabaho gikan sa pagplano hangtod na sa execution o pagdispose sa mga kinawat nga mga produkto. Sumama ni Police Lieutenant Colonel Makatangay nga hanay kaayo ang disposal sa mga kinawat nga mga butang diin aduna sila'y bayar na dito sa National Capital Region. Sa ilang grupo adunay nakatutok sa plano, pagpangawat o pagpadala sa mga kinawat. Sa gayon nga mahumana ang grupo sa ilang operasyon mo balhin na usab sila sa laing dapit. Aduna gyud local no nga contact nga maumay mo maniid kung asa sila next nga mutira. So most likely ang kani nga mga establishments no within the malls nga ilang mapilian katuni nga medyo dili kaayo stricto ang gi-implement nga security. Gipaladman karon sa kapulisan ang pakisusi subay sa posibilidad nga nalambigit sila sa mga insidente sa pagpangawat kaniadto sa Dakbayan. Samtang ikuhaan sa Balitang Bisdak sa ilang habig ang mga dinakpan. Anong masasabi ninyo dito? Comment po, sir. So, no comment. Ikaw din, ma'am. No comment. Anong ginagawa nyo dito sa Cebu? Wala po, sir. Ha? So, wala. So, refuse to comment, mga kapuso. Gikatak daw usab nga pasakaan og kaso ang mga dinakpan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang napo ka mga iro sa barangay Liluan, Ormoc City, human gipang hiluan. Nahitabo ang insidente kagahapon sa hapon. Gitumbok nga sospek si alias Pablo nga usa ka mag-uuma og residente sa dapit. Matud sa mga tag-iya sa mga iro nga nakurat na lang sila dihang nakitaan nga nagkirig ang ilang mga binuhi sa wala pa mamatay. Dihang mihimo sila og pakisusi, ilang nakitaan ang kanon ug isda nga gibutangan og hilo ug gibutang sa tunga-tungang bahin sa kamaisan diin nakitaan ang ubang patay nga mga iro. Posibleng matud pa nga nasuko ang sospek gumikan kay pirming madaot ang iyang tanom nga mga mais. Butang nga padayong giimbestigahan sa kapulisan. Apan ang mga tag-iya sa iro nanawagan sa sospek nga manubag sa iyang gihimo. Ang giingong paghilo sa mga iro gikundina. Sa Ormoc, Stray Oasis ug miduso usab sila og reklamo batok sa maong mag-uuma. Nagplano usab ang mga tag-iya nga mopasaka og kaso nga kalapasan sa Republic Act 8485
kun Animal Welfare Act of 1998 batok sa sospek. Gipaningkamutan pa si GMA Regional TV nga makuha ang habig sa sospek. Kuan sa ngayon kay katong ngayon ang itong mga problema do kay anong iyang hiluan mo. Nakakita jud ako papa nga nagdahan dai na siya og dahon niya na siya. Wa siya nag-expect nga hilo da ito. Ipamutang dito sa tunga sa iyang maisan. Pagkaugma na morning 5 AM nabulangtang na sila tanan kay ang usa ka iro nagdagan pa dong nga sa balay nagkirig-kirig naman. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gisugda na og impound sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda ang mga e-bike nga wala pa marehistro sa dakbayan sa Talisay. Sayranta sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, sugod karong adlaw striktong gipatuman sa City Toda ang ordinansa nga nag-regulate sa mga e-bike diha sa dakbayan sa Talisay. Kaganihang buntag na pulo ka mga e-bike ang na-impound kay walay mga rehistro. 8 niini ang pampasaruan ug 2 ang gigamit nga pribado. Sa intersection sa mga barangay Tangke ug San Roque, gaatang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda sa nangaging mga e-bike. Atol silang operasyon na nausab ang presensya sa Talisay City Police alang sa seguridad. Ila silang gipangsita o gipangitaan sa mga rehistro ug ID. Usa sa nasita si IG Ganagang kinsa 2 ka tuig nang namasahero gamit ang e-bike nga walay rehistro. Walay ID nga magsilbi unta niyang lisensya. Matud niya nga plano unta niya nga karong adlaw magpa-drug test nga usa sa rekisitos aron magpa-ID. Apan matud niya nga part-time lang niya ang pagpamasahero sa e-bike maong maglisod siya sa pagpangita og oras nga makaparehistro. Opa. Nga naman. Okay, napik trabaho mo ko. Kasi kulang naman lang nimo makaparehistro ka. Drug test. Puros ara man ka nagsa-drive. Dugay na. Ano nga pa ka drug test mo mga 20 years? Trabaho po mo ko. Kargador. Kargador. Nya unsa man ikaw rasa mag-drive og bike day? Kuan, mga hapon na. Hapon na pero karon lagi buntag nag-drive lagi ka. Kay absentan na ako. Wala ra hinuon pamultahauna si Ganagang sa kalapasan niini nga namasahero nga sleeveless o gachinelas lang. Samtang mihangyo si Saturnino Yumel, 68 anyos, nga dili lang unay impound ng iyang e-bike. Kay karong buwan na lang niya napalit ang iyang e-bike ug gisugda na niya paghikay ang pagparehistro ug paglukat og ID. At pa paningon sa adlaw? Oo. Kay bago pa man siya rin nagpalit na kung akong e-bike. Ganun karon ba man pagka nagasikaso? Pila ka tuig naman ka nagkuan? Mao lagi bago pa ning napalit nako. Ako. Oo. Karon pa ning buwan. Gipasabot ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga napupos ng 6 ka buwan nilang tagal aron makalukat og ID ug makaparehistro ang mga e-bike drivers subay sa nalatin sa ordinansa. Lakip sa kinahanglan motuman niini bisan kadtong e-bike nga pribadong gigamit. Human sa ABC meeting kagahapon nga atong gipahibaw sa atong mga barangay kapitan nga niabot na ang panahon nga mo-conduct na cooperation. So human sa kong pagpahibaw kagahapon, ato din gihimo ang operation karong adlaw. While nag-process, dili lang sa gitna. Dili sa gyud mo drive. Dili mo drive ug di padaganon. Right now na lang is naanay ordinansa, then nakastorya na ug naka-seminar na tanan, and I believe City Toda is doing a implementation. Mato di Tumulak nga wala pa pahamtangi ang mga e-bike drivers sa ubang kalapasan gawas sa rehistro ug pagkuha og ID niini. Sugod karong adlaw, amo usang gi-implement ang bag-ong taripa sa mga violation. Like for example, kining e-bike nga among nakuha karon, ang atoang tuwing ani is 1,005. Unya plus ang violation niya nga 500. Oo. Plus kung di na nila makuha ang ilang e-bike karong adlaw, ugma na nila makuha, charge gyapon og 200 ang storage. Hinuon alang sa ubang mga e-bike driver nga nakatuman na dakong tabang ang lagda aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug sa mga nagtinarong usab nga mga e-bike driver sa ilang pagpamasahero. Pasalamat sa ko nga si Joy Tumulak nga ang mga e-bike tungod sa kadaghan nga e-bike may sakyan sa mga drugs. Depende na nila kung unsa na sila. So para nimo mas maayo ni kay para usa para safety? Para safety o kanang kalinaw sa mga e-bike kay
dagagibadlungon. Sa maong operasyon sa City Toda pagsita sa mga e-bike ang himuon na kada adlaw ug kalit-kalit nila kining himuon diya sa mga barangay nga adunay nagdagan nga mga e-bike. Sa 4,000 kun kapin 4,000 ka mga e-bike nga nagdagan sa dakbayan sa Talisay matud sa City Toda nga kapin sa 1,000 pa lang ang nakaparehistro. Ses Dagang salamat, Femery Dumabok. Nakasinati og pagbaha ang usa ka bahin sa National Highway sa Barangay Sangat sa lungsod sa San Fernando. Pasado alauna kaganihang hapon, matud ni Aris Zaspa, San Fernando MDRRMO staff nga milanat og halos usa ka oras ang baha. Nagsugod sa pagsaka ang tubig baha sa dulhugon nga bahin sa daan sa Barangay Sangat. Hinungdan nga nakasinati usab og paghuot sa dagan sa trapiko sa maong dapit. Ilabi na nga kasagaran sa mga motorsiklo nga dili na morisgo sa pag-agi sa baha. Pasado alas 2, mihinay na pag-subside ang baha. Pag-abot nila rito, nag-conduct sila og process man sa area. Then nakita sa nila nga the flood is caused sa kuan, naka-cause siya og slight traffic congestion. Kaya ang small vehicles mamog, motorcycles, usually single mga motor, di man siya ka labang. Kaya ang ato ang as per estimated lang is murag mudagan sa 1 foot. Samtang nakasinati usab og pagbaha ang Kinasang-an Pardo, Cebu City kaganiha. Matud sa video uploader Jeans TV, nga nahitabo ang baha kapin 30 minutos human mibunok ang kusog nga uwan sa dapit. Taliwasan na sinating pagbaha, makita ang pagsungasong sa mga motorista sa karsada nga daw nahimong susama sa sapa. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mitahan na ang lalaking mipusil patay sa usa ka taxi driver sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City niadtong Hulyo 2 sa kadlawon. Giingong love affair ang motibo sa krimen. Si Luan Mirundina sa report. Alas 8:30 kagabi, mitahan na sa mga sakop sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office ang 30 anyos nga lalaking miangkong siya ang nipusil patay sa 47 anyos nga taxi driver nga si Johnny Bordas niadtong Hunyo 2 sa kadlawon sa bakanting luna sa sitio Caisco, Barangay Mactan. Uban sa mga personnel sa Police Station 2, gisubay sa kapulisan ang dapit nga gibutyag sa suspitsado kundi niya gitago ang armas nga gigamit niya sa pagpamusil. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak, gibutyag sa suspitsado nga human sa krimen. Gihamok siya sa iyang konsensya ug daw kanunay muhunghong kaniya ang biktima. Hinungdan nga nakahukom na lang siya sa pagtahan. Sira sa kuyog na ko. Ang katong matay ba? Oo ba? Oo. Feeling ni mo mura siya si kuyog mo? Oo. Di ko katulgo niya. Nyakaron nga nana ko diri, okay naman. Matod sa suspect, nisumbong ang 16 anyos nga babae nilang barkada nga matod pa nahilabtan sa maong taxi driver dihang iya kining na pasahero. Hinungdan nga nahukman niyang patyo ng taxi driver dihang naabot kini sa dapit, ilabi na kay nakadrogas usab sila niadtong higayuna. 5 may kabuk niya. Pila, sir? 5 may kabuk niya. Ako ramin po sila to. 5. So, kitsa man yung mga upat, sir? Nga, nakadaran ako. Giplanuhan gito niyo kay nakadaman mo armas. Oh, timing na po to. Matod sa kamagwangang anak sa biktima nga si Kira Bordas nga samtang gikalipay nila ang paspas nga pagasikop sa gunman, daw nabahin ang gibati karon sa pamilya nunot sa resulta sa investigasyon. Sukwahi sa pasangil sa gunman, matod sa anak sa biktima, buot lang untang tabangan sa ilang amahan ang 16 anyos nga babay. Murag ganahan na kong papa nga tabangan tumbayhana nga mabag-oy ang kinabuhi. Pero murag gigamit ra bitaw niya akong papa bitaw siyang kaayo. Mato paskwelahon unta na pero tungod kay naay mga panghitabo bitaw nga unexpected. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nakagiya sa ilang investigasyon ang pagkaabli sa messaging app sa biktima, di inasubay ang mga nakahinabi niini sa wala pa ang pagpamusil ug nasuta nga dili tulis ang motibo. Matong nakahatag na to og lead, kay una na tong lead gisubay katong mga robbery hold up. Then katong few days ago naabli na ang messenger. Dito na nato nakita nga naay konbo ang kaning
biktima o katong mga barkada sa kaning third party nga babae. Ang 30 anyos nga gunman kinsa gikatahong miluwat og extrajudicial confession ni butyag nga sa wala pa ang hitabo nanuyop sila uban ang upat ka mga barkadang lalaki ug ang 16 anyos nga babaeng higala. Namasangil ang babay nga nahilabtan siya sa taxi driver dihang napasahero siya niini. Ug nianang kadlawon gitawgan sa 16 anyos nga babay ang taxi driver nga paadtuon kini sa sitio Kaisco, Barangay Mactan. Pag-abot sa taxi driver, uban na sa minor de edad nga babay ang tulo niya ka mga barkada. Sa alleged ni duol ang kaning gunman, tungod lagi ng kagamit na sila, ang ilaha is gusto siya magpasikat sa kaning babay nga kaya na kong birahan kaning taxi driver kay giamong-amungan kuno siya allegedly sa ug ang kaning babae may pangutanon. Pero sa base investigation na nasa tay balay nga naadto, nagpuyo dining taxi driver ug kaning babae. Sa pagkakaroon, gipaubos na sa ballistic exam ang armas o gi-cross-match na usab kini sa mga ebidensya nga nakuha sa crime scene. Samtang padayon usab nga gipangita sa Lapu-Lapu City Police ang 16 anyos nga babay ug ang laing tulo pa ka mga barkadang lalaki niini nga lakip usab sa mga mapasakaan og kaso. Karong Sabado na sa hapon Hulyo 12, gikatakdang ilubong ang biktima. Nailo niya ang iyang asawa ug duha ka mga anak nga nanag-edad og 19 ug 24 anyos. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. 250 ka mga tinunan sa Talisay City College o 500 ka mga ginikanan ang mamahimong tutor sa mga elementary students sa mga public school sa Talisay City alang sa Tara Basa program. Ano ang report ni Family Dumabo? Kahasan sa paggiya ang 250 ka mga Talisay City College students sa pagtudlo sa mga estudyante nga maglisod sa leksyon ilabi na sa pagbasa kung magsilbi silang tutor. Tagon si ₱1,000 ang dawato nilang financial assistance sulod sa 20 ka adlaw nilang pag-tutor sa mga estudyante. Ubos kini sa Tara Basa program sa DSWD nga nakig-partner sa mga LGUs. Ning higayuna sa Talisay City Government. Gipili sa DSWD ang mga tinunan sa Talisay City College nga mga low-income families aron matabangan sila og may magasto-gasto sa ilang pagtungha. Samtang 500 usab ka mga ginikanan gikan sa nagrenlaing barangay ang midawa sa tag 4,500 pesos nga financial assistance gikan sa DSWD ug sa Talisay City LGU kagahapon. Gipili usab sila sa DSWD nga motudlo sila mga anak ug pagatawgon sila nga nanay-tatay teacher. Gawa sa financial nga tabang gikan sa DSWD, mihatag usab og food assistance ang kagamhanan sa dakbayan ngadto kanila. Naglakip kini sa 5 ka kilong bugas ug mga canned goods. Mapasalamaton si Mayor Samsam Gulya sa programa sa DSWD aron masolusyonan ang suliran nga gitumbok sa Department of Education sama sa reading with comprehension nga nasinati sa mga elementarya human sa pandemic. Dako usab ka pasalamat sa mga ginikanan nga nalakip sa maong programa. Ang gibuhat lang sa DSWD is gihatag inganyo ang mga parents to teach their children, especially katong mga na-affected pag COVID na wala naka face-to-face classes. Moving forward, hopefully we can set a role or we can set example to these parents. Ako siya gikapapang mga estudyante nga pinag-organize kayo sa basa. Gisugdan sa DSWD ang Tara Basa program nitong 2023. Din ang dakbayan sa Subo ang usa sa mga pilot area niini. Uban ni Godfrey Religien, Family Dumabok, Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, wala na kinabuhi ang 36 anyos nga lalaki human sa karambola sa upat ka mga sakyanan sa Barangay Pulang Tubig, Dumaguete City. Gawas sa motor, nalambigit sa karambola ang duha ka mga sakyanan ug usa pa ka motor kinsang mga sakay luwas ra. Base sa investigasyon sa Dumaguete City Police, ang biktima paingon sa kamanhak. Nagsunod niya ang usa ka multicab ug laing motor, samtang adunay SUV nga nagdagan sa pikas nga kalsada. Pag-abot sa tungod sa usa ka bodega, miliko padung sa tuo ang biktima aron unta mosulod sa gate. Apan gibanggaan kini sa nagsunod nga multicab ug tungod sa kakusog nga impact, nalabay ang driver ug mitugpa sa SUV. Miatras ang SUV ug dinhinigo ang usa pa ka motor. Matod sa driver sa multicab, milikay ra siya sa bako nga nakapark sa kilid sa karsada ug wala matud pa siya makabantay dihang miliko ang rider. Kasamtangang anaa sa kustudiya sa kapulisan ang mga nalambigit alang sa dugang investigasyon. Malantaw na ang karakter nga gidala ni Bianca Umali sa Sangre Encantadia series.
Siya ang mudala isip Sangre Terra, kagahapon kana kagabi sa Encantadia Chronicles Sangre. Siya ang nagdala sa papel isip dalaga nga Sangre Terra sa mundo ng mga tao. Unsa kaha ang mga hagit nga iyang sa gubangon. And speaking of Terra, gibida sa new magical teaser sa GMA Gala 2025 ang warrior costume ni Terra. Bitbit pa ang brilyante ng lupa. Unsa kaha ang iyahang misyon ni Terra ug unsa kaha ang iyahang mga buhaton sa mundo ng mga tao. Mukabat sa 13.8 milyones pesos ang nasakmit sa kapulisan sa Bohol gikan sa duha ka gihulagway high-value individual atol sa drug bypass operation kag ginihang kadlawon sa barangay Songkulan, Dawis, Bohol. Gikatahong migamit og bangka ang duha ka mga dinakpan aron sa paghatod sa mga gituho ang ginadiling drogas nga motimbang og 2,030 gramos. Mga tubang og tukmang kaso mga dinakpan nga gikustudiya na karon sa kapulisan. 24 anyos nga lalaki patay human madisgrasya sa barangay Mugwing, Burawin, Leyte niadtong Martes sa kadlawon. Matod pa, nawadan og kontrol ang rider ug mibangga sa pile sa kahoy ug tungod sa grabing impact nahulog ang biktima sa concrete drainage ug misangpot sa iyang hinanaling kamatayon. Patay ang 17 anyos nga tinun-an sa grade 12 human giluba sa nakaaway nga 17 anyos nga lalaki sa bukirang bahin sa Manhuyod, Negros Oriental. Base sa inisyal nga investigasyon, nahitabo ang insidente human maniudto ang biktima sulod sa covered court. Giluba ang biktima sa kilid sa tiyan sa suspect ug misuway og depensa ang biktima apan nakabsan kini sa kinabuhi. Gikatakdang i-turn over ang suspect sa Municipal Social Welfare and Development Office kayo sa kini ka minor de edad. Gilamoy sa kayo ang upat ka mga panimay sa Sitio Oregano, Barangay Lawaan 2, Dakbayan sa Talisay. Nadawat sa kabombiruhan ang alarma sa sunog alas 12:30 kaganihang tungang gabi nga miulbo sa luyong bahin sa Barangay Hall sa Lawaan 2. Matud ni Kapitan Edwin Etcobanes sa Barangay Lawaan 2 nga nagsugod ang sunog sa panimay ni alias Manuel nga mikatap sa tulo ka mga tupad nga panimay ni ini. Gihulagway sa kapitan nga ang panimay diin nagsugod ang sunog walay koneksyon sa kuryente, kandila nga nabiyaan o kaha butane nga gigamit sa mga batan-on sa pagluto ang posibleng hinungdan sa sunog. Asoy pa niya nga posibleng nag-food trip ang mga batan-on ug nalimtan ang ilang giluto. Ang apuhan sa mga batan-on nga si alias Manuel, 81 anyos, naningkamot nga makagawas sa ilang Pinoyanan. Maayo na lang nga naabagan ang 81 anyos sa mga tao nga may responde sa sunog apan nakaangkon og mga paso-paso sa iyang lawas. Gibana-bana nga moabot sa 315,000 pesos ang danyos sa maong sunog. Gipahibaw sa Cebu Provincial Government nga mohatag sila og 1.7 million pesos nga cash assistance alang sa 248 ka mga pamilya nga biktima sa sunog sa Sitio Manangados, Barangay Tabunok, Talisay City. Matud ni Marie Rose Lopez, ang Assistant Head sa Provincial Welfare and Development Office, nga tag 10,000 pesos ang dawaton sa mga pamilya din ang ilang mga panimay na ugdaw. Tag 7,000 pesos alang sa 16 ka mga pamilya. Kinsang mga panimay partially damaged ug tag 3,000 pesos alang sa 92 ka mga renters ug sharers. Kini ang nakabot nga kasabutan sa PSWDO. Human nga miduaw si Governor Pamela Baricuatro sa mga biktima sa sunog nga anaa sa evacuation center sa Tabunok Gym sa miaging simana. Sa iyang pagbisita, misaad siya kang Mayor Samsam Gulyas nga mutunol og hinabang pinansyal sa mga biktima. Dugang ni Lopez nga ang ilang gilikay na karon ang pagpagawas sa gahin aron maapod-apod na ang maong hinabang. Nasikop sa Talisay City Police ang 6 ka mga lalaki. Usa kanila minor de edad sa gipahigayong follow-up operation sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Human madawat ang reklamo sa mga residente kabahin sa presensya sa 3 ka mga tawo nga armado, girumbo ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag. Uban sa iyang mga sakop ang palibot sa bilyaran. Sa ilang pagresponde, nasikop sa Talisay City Police ang 3 ka mga sospek nga nag-edad 47, 37 ug 22 anyos ug nasakmitan sa dili lisensyadong mga armas nga adunay mga bala. Samtang nasakmitan usab laing 3, usa kanila 17 anyos sa pinakete sa gidudahang shabu.
Mubalor tanan sa 20,000 pesos ang mga nasakmit nga shabu. Hinungdan nga gitun-an kini karon sa kapulisan kung ila kining ipapasarado. Nagpahigayon ng fire safety inspection ang Cebu City Fire Station sa Cebu Provincial Capitol Building. Hinihuman si Cebu Governor Pamela Baricuatro nagtuo nga ang Cebu Provincial Capitol Building dili compliant sa fire safety regulations. Nabantayan sa gobernadora nga walay fire extinguisher sa corridor, walay fire extinguisher sa hallways ug kuwang ang emergency exits dihang gilibot niini ang building. Wala say nakita si Baricuatro nga automated external defibrillator machines nga importante sa first aid response. Human sa inspeksyon, mihimo og report ang Cebu City Fire Station ug ilaha kining ihatag sa kadagkuan sa Cebu Provincial Capitol. Mga kapuso, ugma na ang deadline alang sa Kapuso Big Time Panalo. Gani aduna nay mga maswerteng manlaog sa Kapuso Big Time Panalo Season 3 sa Week 1 hangtod Week 4. Ani ang mga listahan sa mga nakaangkon sa cash prize nga 75,000 pesos. Usa sa mga mananaog si Leo Aguilar nga taga Samar na midaog sa Week 3 sa Kapuso Big Time Panalo Season 3. Padayon lang sa pagpadala og entries kay hangtod ugmang adlaw ang deadline. Unsa pa ang iyong gipaabot. Apil na kay tingali kamo ang palarang makadaog sa grand prize nga 1 million pesos. Mga kapuso, i-follow ang official Facebook page sa GMA Promos alang sa kumpletong listahan sa mga midaog ug mag-amping kita sa fake information. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasud. Maayong hapon mga kapuso.